NYGC, Nice Yoga Channel Blind Drama. Ang tao wala sang kaayawan, wala sang kabulusgan. Ang iban sa ila nagahimo sang kalainan. Nagodang ilang handom matuman. Galing iyari mga kabyanan ang tema sa sininga drama nga puno sang aksyon kag kalingawan nga gintiguluhan. Kawatan! Ay, salamat! Nakapauli din ako dito sa Bacolod ba? Abo ka nami na sa Bacolod? Hani mga taga-as na mga tiri-tiri. Baka dapat mo siya nilipag ko sa Bacolod. Grabe ba? Gamay pa ako naghalin diri eh. Ay, salamat. Nakita ko na sila si mamang kag si papang. Kag ang mga manghod ko. Siguro ko malipay din sila sila. May dalagid ako sa para sa ila. Ay, kag hindi na lang ako magbalik sa Manila. Diri na lang ako mga negosyo. Isang gamay lang ano yung negosyo. At least, may maubrahan man ako. Salamat. Dala di ba, Gomez? Hindi po, hindi pa ako. Wala, ito. Dila ko namin. Ay, hindi, ang bag ko tinagaw. Tama! Ang bag ko tinagaw. Maloy ka, pabuligin niyo ka. Nakita mo na, Mig, oh? Ang babae, Mig. Nagalibiyon ka ginagawa ng iyang bag. Oo, matulbig. Animal. Wala isang kadudlaan ng mga kawatan subong. Buligan kong babae nga namin. Ha? Ay, hindi na lang, Mig. Buligan ko siya. Dito ka pagkantong lalaki nga to. Lagson ko siya. Bawiong ko ang bag sa babae nga na. Ito, diramig. Ito. Animal. Kadasig padalagano sa animal nga na. Ito. Pare. Isang di ka pa makantong animal ka. Ito. Wala di ka mo sa ubrahon. Hindi ang paghalit sa pareho ninyo. Ito. Ilang taon ko sino mas madasig sa atong magdalagan. Ito. Ito. Dito sa nagliko sa piyak. Sundon ko siya. Ito. Ayaw, Bow. Suri lang, giday. Bow, ano bigyan ikaw gidyang natuunan mo? Medyo mabugat ang bag na ini. Siguro, puno gid isang kwarta. Mani ang kinanglan ko, hindi ang kaluoy. Hukta! Sige, makmak. Birahi ang pagdalagan. Talaga. Mabalikin ako kung may nagalaot sa akon. Wala. Mabira, makmak. Dito ako maliko sa piyak. Mayo dito. Kaya wala sang panimalay. Dito sa nagliko sa piyak. Mas mayo siguro. Sugataon ko siya. Diri man ako maagi sa piyak. Ito! Animal ka. Ara na ako. Ang bag ko. Hindi na maghibi, miss. Babalik ito ang bag mo, Buligan ka sa amigo ko, miss. Meron kong tani kung mabawi na ang bag ko nga to. Ato nga daan ang kwarta ko to nga. Nagpatindo ko sa negosyo para sa akong ginikahanan. Diin ka palin, miss, Sa Manila. Gamay pa ako naghalin diri sa Bacolod. Kag subong lang ako nakapauli diri. Kag nahidlog ako sa akong mga ginikahanan. Kag sa akong mga manghot. Ay, kaluwi magalisibo, miss, no? Mga sapat sila. Wala gid sila sang kaluoy. Wala gid eh. Why gid? Gabi pa tani kung mabawi lang to sa amigo ko ang bag mo, miss. Gabay pa, sir. Gabay pa kantani. Ito! Diri ko siya bantayan. Dari. Ito! Madulog ako diri. Diri ko sa lambatan. Ito! Bahar, makmak. Bahar. Wala ka na sang dapat pangakulbaan. Wala may sa may nagalaot si imo. Ito. Dire. Dulog o padulog ako.
Oh, aber, do hindi na ako makahulat. Buksan kong bag ini. Wow! Kadamo sang kwarta nga ini. Nagapinandul-bandul lang ba o nagapanampo ay ang kwarta dire? Oh, grabe. Oh, daw hindi ako ayawan magtulog sa kwarta ini. Hindi gani. Ang animal. Wala sa nagpadayon. Kagara lang sa saunhan kag ginabrihan niya na ang bag sang babae. Hindi. Ginahawas ang mga kwarta. Siguro, isaylo yan na inasalain kasudlan. Oh, liputon ko siya. Liputon ko siya. Diri ako maagi sa pihak. Animal ka. Lagi ka mo sa kadudlaan. Pues, sa ini nga kahigayunan, padudlaon ta kang animal ka. Isaylo ko ni sa iban nga sinudlan. Mayo lang. May may dala akong napsak. Diri ko isulod ang kwarta nga ini. Kadamo-damo ka kwarta. Ayawan ako sinigas to. Ay kaluluoy masang babae nga ato. Pasensya ka na, miss. Panulod ko na ini. Buligan ta ka panulod, Meg? Damit tao sa likod ko. Animal. Ako lang di isa. Sino na? Balik doon. Hindi. Tao. Ibalik sa sunod lang ng kwarta nga na, Meg. Kag ibalik sa babae nga to. Ano ka, buwang? Nakuha ko ng kwartang ini. Kag hindi ko na ini pag-ibalik. Kung hindi mo na pag-ibalik, mapilitan kayo kung kasakiton ka. Katunto si mo. Dani ka pala. Kasaban si mo. Animal ka, ano ka? Nubi ako sa babae nga to. Hindi ko nubi ang babae nga to. Gusto ko lang buligan ang babae nga to kaya makaluluoy siya. Kinahanglanon niya ang kwarta, ina gani ibalik, ina siya. Hindi ko pag-ibalik ini. Animal ka, kasaban si mga animal ka. Aring kutsilyo. Wala pagit sila, sir. Batuod. Nagkadugay yaw. Basi balakot ano na itong natabo sa amigo ko balaw. Hindi na ito makabalik sa ako ng bag nga to. Nga may unod nga kwarta. Hindi na. Hindi ka magkabala ka, miss. Mabalik na to, miss, Maulat-hulat na to sa pila pagin ka minutos, miss. May kutsilyo sa animal. Nakita mo ining kutsilyo ini, nagabadlak sa katalom. Kag wala pa ini, nakapatay isang tao. Sa imo pa lang ini matistingan. Malikaw. Lapaw ang bulo ko ba? Maswerte ka, Noy. Kinakalikaw ka pa. Animal. Kinahanglan maagaw kong kutsilyo gina. Manda ko. Nakulbaan ka. Ako si mo. Halin na lang dire. Pabayi ako nga madala kong kwarta ngayon na. Hindi. Kinahanglan makabalik hindi na sa tag-iya kay hindi na imo nga animal ka. Ariya na ito na. Ikaptan ang kamot ko. Animal ka, buwing kamot ko. Lubagon ko yung kamot mo. Ari ay. Kasakit sa kamot ko. Ihaboy ko yung kutsilyo sa layo. Karon, hatagan ko ikaw sa tsansa nga makapato. Isang tuon masakit na kamot ko nga wala. Mapato ko siya. Para nakatindog siya. Wala ka nagabantay. Karon, nagahidaon pa sa saduta. Lapakon ko siya. Maligyan ko.
Pabangon ako sa... Oh, animal ka. Nakabangon ka pa, ha? Ay, pare anay! Nagtabog siya. Lagano ko siya kasi paon niya. Ano pa yan? Lipong na siya. Wala na sa nagagiho. Dali ka. Ipanulod ko na lang balik sa bag ang kwarta. Kagibalik ko sa babae nga. Ano na. Kadamos kwartang ini. Dako gini mabulig sa iya pamilya. Dali ka. Wala pagin ko naayawan sa animal ini. Si Paon ka siya pakadto sa manhole ngin ang yara lang sa unahan. Di ba na? Natuon siya sa manhole. Mahalin ako dire. Wala pa gid sa sir. Ay, miss, nantawa. Hindi. Ara ng amigo mo. Bit-bitin na ang bag ko. Ay, salamat. Salamat nga nakabalik pa sa ako ng Ay, bag. salamat. Meg. Miss, arin ang bag mo. Sir, salamat kid. Kung hindi tungod sa imo. Wala gid nakabalik ang bag sa akon. Wala sang kaso, miss. Huwag gali. Sa diin ka bala naghalin. Bagalan ko nag-abot ka sa Manila, sir. Mo bala. Pulti ka ng hilipion niya, Meg. Nag-alugi saya, Meg, nga hindi na magkabalik siyang bag. Gihimo ko ang tanan, miss, nga mabuligan ka. Gani, ara, nakabalik na sa imo ang bag ngayon na ang may unod na kwarta. Sir, salamat kid. Gabay pa nga, makabalos man ako sa imo. Hindi na pagpamisarain na, miss. Sige na. Pwede ka na makalakat. Eh, ugali, ano ngalan mo? Daniela. Ako naman si Aldrin, Miss, Daniel. Napaos ka, Miss? Kuan, sa hinibi ko ni Goro, Aldrin. Aldrin, salamat na sa inyo ha. Daniel, Danica, ari ang calling card. Tawagan mo lang ako, Daniel, kung kinahanglan mong bulig ko. Ate, sige. Anong ngalan mo, miss? Kasi Isabel. Isabel. Baw, katahom nga ngalan ba, Isabel? Wala pa na yan, nobya si Daniela, Miss. Basi kon kamu pa na sa uli. Aldrin? NYGC, Nice Yoga Channel Blind Drama.